Bisan si San Juan Crisostomo gitawag man ni siya Golden Mouth or Bulawanong Pamakba. Deny kay siya sa mga tao sa iyang panahon, pero tungod kay iya mang gipuy-an ang kinabuhi ni Kristo, kinabuhi sa iyang giwali, gidumtan pod ni siya sa mga daghang mga authorities. Nahimong kaaway niya ang mga tao nga dunay mga gahom sa katilingban, mga pari, mga obispo o kaha mga government officials. Mo nang gipaantos pod ni siya, gi-exile, apan iyang giagwanta ang tanan nga way reklamo, nagpaubos hangtod na sakit ni siya, murag ulcer man siguro sakit ani niya, kay magsigi man ni siya fasting, abstinence para sa kaning reparation sa mga sala sa mga tao. O nang nasakit siya og namatay, batanon pa kayo, ako 59, siya namatay 58. Karon mo 60 na gani ko, siya 58 years old ra, pero daghan na kay siya nahimo. Ambot kag mamatay ko karong taod-taod, nasa tingali ko'y nahimong gamay, no? Nasa gamay nahimo di nasad kalimtan. Mauni ang mahitabo unta nato kitang nagsunod sa Ginoo. Matud pang San Pablo sa unang pagbasa, ayaw na mo pagsigig hunahunaan ang mga buta nga kalibutanon. Hunahunaa ang mga buta nga tuas langit. Gilingi ay mong tupad na unsang butanga imong gihuna-huna ron. Wala. Kay kani manggong mga butang nga ni as kalibutan, kani mga kwarta, dungog, balay, yuta, kalampusan, kani mga butanga, pulos ni sila maghatag nato og sala. Kung di ta magbantay, maghatag ni natog sala. Mao na nga matud pa diri ni San Pablo, ang mga butang ani as kalibutan maghatag yun og sala. Mao nang patyan ninyo, matud pa niya, ang kaibog na kalibutanon. Ano bang maibog kas mga nindot og balay, nindot og naong, nindot og height, ana ba? Mga putot maibog sa tag-as, ang tag-as ibog sa putot. Kay haron gikapoy na po sila ng taas kay sila ba kanang kaibog ang mga colors buhok, mga kurtis kilay, mga colors naong, mga gipang sulob, mga sakyanan. Kini sila mo resulta ni sa kahakog, panag-away, dinumtanay, kaulag. Mao nay resulta na pinatyanay. Mao ni rong kalibutan porting gubuta, kay ang ato manggong kaibog naa sa butang kalibutanon. Nakaron unsa may itong iilis, ilisan na nato kaibog sa mga butang ato as langit. Unsa may tuas langit? Kalipay. To adito'y kalipay. Ganahan mo malipay? Ha? Sige, unsaon man aron malipay gitag maayo, ang kanang imong kwarta ipanghatag ayaw tiguma. Kay imo nang tigumon ang kwarta, maproblema gyud ka. No, dako kay na nimong problema ang kwarta basta imo nang tigumon. Nagubat na gud ang Russia ug Ukraine tungod anang tigom ug bahandi. Mo resulta gyud gubat kanang mga managsuon nga magsigig tigom og kwarta, yang unahona tigom yung kwarta, mag-away gina, labi na ini kamatay na sa mga ginikanan, niya na ay kabilin, na away na ay. Pari sad magsigig tigom og kwarta, niya mag-team ministry, na mag-away gina, basta ngun ahona ang mga paria, pulos kwarta, away gina. Oh. Abisa ka na mga obispo, panahon ni San Juan Crisostomo, tulo ka buok obispo ang ni claim nga sila maoy head sa simbahan. Ang tuwa sa kuan man dito sa Antioch,
sa Constantinople ug sa Roma. Naningkamot si San Juan Crisostomo nga mahiusa ning tulo. Mga buangon kay ito, mga obispuhan. Anaa magyapon na karon. Di ba? Kaning mga government officials na kanang hangol kay kwarta, ana magpinatyanay gina labi na panahos eleksyon. Karon gani barangay eleksyon ra gani nanay na nga matay. No. Wa mo kay bao? Nanay na balita na. Wa lang dinis ato. Yung mga buutan maning ato dinhing nidagan tingali eleksyon. Ambot lang sa kagwa na ba kay galini bakay ron, wa ba kay gasigig dinaotay karon. Ako alam man sa ko'y pakialam ana. Hala mo diya. So mo na basta ka ng kwarta. Ang kwarta nangita ang gitag kwarta, sige man tag pamaligyag slat dinhi pero wa ta mahigugma sa kwarta, nahigugma ta sa dapatan sa kwarta. Mo nang sige tag baligyag slat kaning holy pads, holiness, tanawa ha? Holiness, peace, and divine salvation. Mo na'y dapatan sa atong holy pads. Nakapalit na mo. Ang wa kapalit. Sige mong tigom sa kwarta. Matod pa diri sa atong ibanghilyo. Alaot yun mo. Alaot. Bulahan ka mong mga kabos. Alaot ka mong mga dato. May kani pagkasulti si San Mateo sa iyang pag-stay to amang yun ang kompleto dito nga Beatitudes sa Gospel ni Saint Mateo chapter 5 kaning kang San Lucas chapter 6 maning dili ni siya kompleto sa 8 Beatitudes pero iyang gipresentar nga kanabang contrast ba iyang gi-contrast ingon siya bulahan kamong mga kabos nya gibutang sa diri sa sunod apan alaot kamong mga dato. Bulahan kamong mga gigutom, alaot kamong mga busog. Alaot, ito, bulahan kamong naghilak, alaot kamong nagkatawa. O na, kung mangita tagkalipay, dawata ang paghilak. Ang kanang tao nga mudawat sa mga kasubanan nga way reklamo, maunay tinuod nga malipayon. Sige, lingay mong tupad. Naganahan ka maghilak. Ganahan mo maghilak. Og di ka nagaganahan maghilak, magsige ra gyud kag kaguol. Kay ang kalibutan muhatag ginig kasakit. Kana palang naong nimo, igtan-aw nimo sa amin, sakitan na kay. Og di ka sakitan karon moabot yung panahon sakitan ka ng imong naong. Lagi. Nakulas una katong wa ko sugtas akong gipanguyaban, giingnan kong batig naong, igtan-aw na ko sa amin, magsigo batik kag naong, batik kag naong. Sakitan sa kuwatoy. Pero karon wa na nakadawat na gyud ko ani akong naong. Nindot kayo makadawat kas imong kasakit ba? Sa una, sakitan ko nga, wa ko'y tarong-kaon. Sige lag sudan anang chicharon nga katubitang lingin, niya ikasin, usahay, piwi, mo akong isuwa sa kanon, niya luyag asin, mo ginay paborito kayo. Eskwela pa ko. Suya kay ko anang uban nga, yano-yano lag palit anang mga chorizo, mga hotdog, ano ba? Lami kita naon magmantikag itlog kami, makamantika lamig itlog, butangag paliya, wa na, mura namig nagpista. Makaluto lami ana na ang pansit, panahog na ay adlaws minatay o pista, pastang gubuta na gyud, lami na gyud kay kinabuhi ba. Kay kasagaran gyud kana gyung o skiampi, kadang tinabal katong tinabal nga kana ganing tag-ason na daghan kaayog asin, nga inig sugba nimo kuto-kuto lang agi. Ana, ya humulan din to siya suka. Na. Hangtod mga dugmok na lang tong ikog ato kani mga hasang mga dugmok anaon na sa studlo. Tilap-tilapan di gito iyabo ang katong gihumula suka kay magamit pa man to sunod kaon. Ana. Kanay kanang sakit-sakit sa tong tan-aw ta ato pero gidawat to nako karon nga pari nako wa jud ko mahangol ana mga pagkaon nga lami.
Ako ra gyud ng kanon pero ako mahangol. Okay, o kuhaon na. Kamao man kung mubalik sa luyag asin, kuhaon ni mga laming pagkaon, kamao sa kung mukaon o sa kiyampi. Ang sa to putput bay tawagan na putput Kamao gyapon ko na mukaon. Kamao man ko na tanan. Kuhaon ning balay, kamao kung mupuyo anang higda lang tagyuta pag humas bagyong ruping, higda ko giyuta mga hapit 2 ka buwan. Banigan na nimong ilawom si yuta ba niya ang katong mga nangalangkat nga mga sin ibutang dito sa babaw itongtong. Wa na og mukusog yung uwan, bahaan yun pero wa nam sa tuyuan pag human atong bagyong ruping. Wa nam sa katoy kusog nga uwan. Mao na nga ang pagdawat sa kasakit mao na siya sikreto aron ta mahimong tinuod nga malipayon. Kana bang makamao na kang mupuyo sa nagkalain-laing matang sa kinabuhi. Pero doon na gani kay matang sa kinabuhi nga di ka ganahan mo dawat, mao na mo patay sa imong kalipay. Mao na ningon si San Pablo diri sa unang pagbasa, patyagin ng kalibutanon nga mga batasan kanang kasuko, pagkasaputon, pagdumot, ang pagbutang-butang og law-ayng sulti, mga inana, pagpamakak, pagpagarbo, nanggara kita sa tanan ba, nindot kag bag, pinalit nimo tag 10,000, imo day ng dadon, kaya mo gina imong ipakita sa publiko, napakay kwarta, ingon, nipalit kag slot, Jesus. Unsa maihatag ang imong bag nga tag 10,000 yang slot tag 100 ra wa gani kang palit. Di ba? Pero sa tinud-anay lang ang kamatuoran nagtug-an kinsa tong gasigig hatag ngadto sa mga buhat nga Diosnon, hatag ngadto sa mga kabos, ngadto sa mga masakiton, anang patukod anang mga balay, anang mga way balay. Bisan pag imo pa ng hutdon ang imong kwarta pag spend aning mga butanga na ay mo balik nimo nga maglisod na gani kag accommodate sa kadaghan sa grasya nga mo balik nimo. Anong mura mamugwa mo to? Tinuod gid lagi na. Murag di magpuliki na kag dawat kay gisaad man sa nas Ginoo. Ibalik nako ninyo siksik, liglig, umaapaw, magkabuang kag sapnay kuno sa kadaghan mag-awas-awas na. O mao na nahitabo nato dinhi pagkagamay aning atong parokya. Pero wa tay hunong siging tabang karon nagkapuliki kitag dawat, no? Sa daghan kayong mga grasya nga mobalik nato. Tanawan ang gasigig tigom, siging tigom, daw kestanan, awa, di ba sigilan ng pangutkots kalisod. Sigilan ng galisod. Pero kana mga manggihatagon, tanawa, sigilan nag-smile. Ngayon ka nakapamahaw na kaday, wala pa. Ngano man, gipalit na kong slap. Malipayon kinastanan niya gadagook ng imong tiyan ana daman ko ani lipay man ko kapalit kog slot dito sa simbahan pero sa tinud-anay na imo balik anang grasya niya nga hasta siya dili katuo di gid katuo na ingon ana ang Ginoo kani ding iyang pag-ingon bulahan kamong mga gigutom kay kamo pagabusgon iya gid ang buhaton samtang buhi patang. Kanang moingon siya bulahan kamong naghilak kay kamo niya lipayon iya ginang buhaton samtang ni apatadinhi nya pun-an na niya inikamatay na nato didto sa kinabuhi nga way katapusan. Muna salamat kaayo ninyo nga nagsigig tabang nato dinhi kay dako gyud mo grasya. Usa sa mga kalihukan nato karong umaabot na atay kaning ang sitawag ani Christian Life Program sa mga couples karoning magsugod September 23. Ang mga couples for Christ nato ani maoy nagpasiugda
So kada ni alas 7:30 sa gabi pila ni kasabado basta karong 23 naadiha sila gibutang nga paybalos gawas tarpaulin kinsa to mga banag asawa nga gustong mas makakat-on og maayo sa mahitungod aning Kristohanong panagtiayon hala appeal mo aning Couples for Christ. Ang katosang Divine Mercy nga basic orientation seminar murag karong 23 sad Sabado gihapon. Sabado ba? Sige, atulan niya ng isulti o kanos-a o ang aktual na asad tay basic orientation seminar on mercy para sa mga gustong modibusyon aning Divine Mercy. Unsa man ni siyang mga organisasyon na Couples for Christ, aning Divine Mercy, mga paningkamot ni nga maduol tas Ginoo. Isip couple, mga magtiayon, maduol sa Ginoo. Individual, maduol sa Ginoo. Batanon, tiguang, guwapa, guwapo. Aritas Ginoo, paduol ta. Karon dili ni mo bati atong naong. Nya katong batig naong, nga mo duol sa Ginoo, makadawat sa iyang kabati, no? dili siya mo gwapo pero makadawat siya. Makadawat ba dili na sad siya mahimong kanang magdepresyon tungod siyang naong. Ingon ana na nya kadto sa mga gwapo gwapa di na sad sila magpagarbo nga murag gyud sila gyud mo ay kuan, sila gyud maoy labaw sa uban. Ang mga dato dili magpagarbo, ang mga pobre dili sad masinas mga dato. Ingon ana ang kinabuhi nga Kristohanon. Nato na siyang puy-an. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, pariham ni gihapon, ang Ginoo maluluy-on sa tanan niyang mga binuhat. Kitang tanan binuhat ra gid tas Ginoo. Ug kun muduol ta niya iyatang kaluy-an, magpagarbo ganita iyatang biyaan. Magkapuliki gitag atiman sa tong kaugalingon hangtod na lang ang uban maghikog na lang noon kay wa na may Ginoo nga nag-atiman nila tungod sad sa ilang pagpalayo sa Ginoo. Muna si San Juan Crisostomo naghimo sa iyang mga pagwali awhag sa mga leaders o sa mga members sa simbahan o sa gobyerno nga mubalik yun pagsunod ni Kristo, nga motuo sa ebanghelyo o mosunod niini bisan pa man usahay murag dili ta kasabot sa gipasabot kay ang epekto sa ebanghelyo kun atong sundon pulos gyud nindot para sa atong kinabuhi lawas og kalag. Manindog ta.